taas-taas ang mga adlaw diin atong gigamit nga mga ebanghelyo, gisumpay-sumpay kining John chapter 15, Gospel ni San Juan kapitulo 15. Usa kini ka pagpadayag nga ang Ginoo mao gyud ang punuan kita mga sanga. Ya kani karon mga pagpasabot unsaon nga magpabilin tas Ginoo. Ya ang karong adlaw ang gihisgutan nga magpabilin unta ta diha sa gugma sa Ginoo. Na may giingon si San Pablo nga walay makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios. Nothing can separate us from the love of Christ. Bisan pakunog ka ng kagutom, mga sakit, yawa, kamatay, mga panglutos, wa gyoy makapahimulag nato sa gugma sa Dios. Mga kapobre, mga failures in life, dili na makapahimulag nato sa gugma sa Dios. Pero nganong niingon man si Kristo, pabilin mo sa akong gugma. Unsa man di ay makapahimulag nato gikan sa gugma sa Dios, mao ang atong desisyon nga mosupak sa iyang gugma, sa sugo niya nga paghigugmaay kamo. Ngilingay mong tupad ing na nagpabilin pa ka sa gugmas Ginoo. Kinsa to'y magpabilin, matud pa ni Kristo, kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin mo sa akong gugma. Pareha gud anang inahan, di ba, sigihan man na inyo halok-halok ang inyong anak, no, kanang gamay, na halok-halok, higugma jud kay mo ana, love kay ninyo. Nga inigabot na sa panahon nga makalakaw na imo na nang sugdag ingon nga ayaw adto dito ha. Ana, love kay nimo siya, mo na ayaw gawas ha. Nya mo gawas man, unsa may sunod nimong buhaton? Ha? Unsay sunod? Sakasakahan nimong imong tingog, ingnan ti ka ha, ayaw gawas. Ana, nahigugma pa ka na, wa na. Nahigugma pa. Oy, kay ni gawas man noon, wa gyapon mananghid. Unsa may sunod? Makusian gyud, ingnan ti ka ba ayaw gawas. Nahigugma pa ka, ngay mo naman ang gikusi. Wala na. Nya nganong nawagtang man tong imong gugma nga imong sigyag halok-halok, sigihan nimo hapyod-hapyod kay ni sopak man. Ni sopak man. Ang makapawagtang nato gikan sa gugma sa Dios mao nga atong pagsupak-supak. Sige, lingyag usab imong tupad na sige kag supak-supak. Ana. Ilhan man na nimo mga masinupakon kay magkusmod ang naong. Kay ang resulta di ay kung magpabilin tas gugmas Ginoo matud pa ni Kristo mahingpit ang inyong kalipay. Sa ato pa permanente tang malipayon. Pero kung pananglitan ganig musupak na tas Ginoo, ang resulta sad mawagtang pod ang atong kalipay. Mao gina diha. Nya wa may usa nato dinhi nga nangandoy nga dili malipay. Mao bitan na sige mo color ana inyong buhok, sige mo kiskis anang kilay, pamalit gid anang mga butang nga kunuhay makaayo, mangutang pagyod kay gusto laging malipay. Ako misa sad ko, baligyag slat kay malipay kita. Tukod tag mga buildings dinhi para sa atong katilingban kay malipay kita. Di ba? Celebrate tag birthday kay gusto kitang malipay. Pero ang tinuod ang kalipay nga malungtaron kanang gitawag og complete or perfect joy kana gid ang pagsunod sa sugo sa Ginoo. Nya ang sugo sa Ginoo, ang the greatest is love one another as I love you. Mao na diri sa atong unang pagbasa si San Pedro, sila San Pablo ug Bernabe mi report na kaning mga pagano
nga dili mga tinuli giblessed pud sa Ginoo. Nya kay ang mga Hudiyo kay sila may gauna dito sa Jerusalem, sila magiunang nagsunod sa Ginoo, nagsigig ingon ayaw lagi ipatuli gina sila haron mapariha gid sila nato. Cleansing. Oy, ang cleansing di ang gipasabot sa Ginoo dili man di ay physical, ang pag-circumcise man di ay sa kasing-kasing. Mao to nga gipakita sa Ginoo nga mituo naman ang mga dili mga tinuli physically, mga pagans, iya sang giblessed, iya sang gitagaag gahom. Ug tungod ana ang hukom nila sa una natong mga leaders kadtong mao man ni ang first council of the church, the council in Jerusalem. Nagtigom sila San Pablo, tanan mga leaders niya. Ang ila atong leader mao si Saint James the Great. Mao tong niingon siya si Santiago, ingon siya dili nato tagaan og problema ang mga dili pagano. Kay matud pa ni San Pedro nga ano mang atong lisod-lisoron ang mga dili Hudiyo. Ayaw sila tagaig bugat nga palasonon. Mao na siya nahigugma. Kanang nahigugma di gid na mosugot nga maguol ang iyang gihigugma. Kinsang asawaha din hikaron nga di gyud maningkamot gyud nga dili maguol iyang bana kada adlaw. Tasang kamot. Wa mo mahigugma sa inyong bana. Naman sa mga bana din heron ang nimba. Kinsa mga banahan ninyo, jutay raman gid mong ni aron. Kinsa ninyo nga sige gyud paningkamot nga malipay gid ang inyong asawa. Tasang kamot. Naiusan ni isa pero uwaw kay ignaong. Bala mo diya. Basta nahigugma. Kinsa ninyo dinhi ang andam mulipay sa inyong parish priest. Tasang hamot. Niya kay bao mo kung say makalipay anang inyong parish priest. Palit og slat. Nga ra gyud. Nabitay mo hatag nako pader tagaan ti ka og gift. Imo gid ni personal. Nako ay la ko tagaig personal kay di man ko malipay ana. Say di pa diri imo ni siya. Nako ipalit lang nag slat. Kay mo ra ginay makalipay na kon siya ni palit naman ko padir og slot imo na ni personal nako ako na dawato na nako kay nga naman ni palit naman kag slot pero wa nga mo palit og slot nya tagaan ko nimo personal dili na pwede. So palit kin mo og slot ha kay mo ra ginay makalipay sa inyong parish priest. Ang atong slot karon nga daghan para ba kay ni is BF Dag nagpabilin nga 40,308. Gamay-gamay taghalin gahapon. Sige, palit pa daghan ani tag 500 pesos raman ni. Pero ang atong DCHS katong tiwasonon ni increase na nahimo na lang 2,328 na lay tiwasonon. 200 pesos per slot. Niya nasa tayo 22 slot challenge, pwede pa na siya nakadawat na po tag 448 ka slots. Niya kay nihangyo masad nato ang mga charismatic communities ACCRS para sa Pentecost Sunday karong May 19. So ato sa nanggi appeal dinhi ang pag-encourage sa tanang mga charismatic members, mga charismatic movements o gustong mo appeal sa Pentecost activity dito sa IC3 karong May 19, palit mo og tag 100 per slot mo na atong ticket dito, tagaan mo ticket nga as of yesterday nahalina na og 2,298 ka tickets tag 100, 4,702 na lang ang available. First come, first serve. Layo-layo pa man sad to. So kining tanan
malipay kita. So atong pakpakan ang namalit og slot. Salamat kayo. Ginagmay o dinagko nga pagpalit. Kay nga naman, expression man ni sa gugma. Ang tinuod nga nahigugma mga igsuon, kanunay ginang maghuna-huna sa kalipay sa iyang gihigugma. Ikatulong lingi sa imong tupad ing nahigugma ka sa simbahan. Lipaya gyud ang simbahan. Si San Atanasio gisakit ni siya, pero tungod kay ang pagpatinaw sa doktrina o ang pagbarog sa pagtuong Katoliko mao may makalipay sa simbahan, giantos niya ang tanan nga mga pagsilot, pag-exile niya. Kulang na lang nga himuon siyang martir. Padayon ra gid siya suwat, padayon siya wali nga ang kamatuoran para sa Ginoo. Ang atos ang mga apostoles, kani sila si San Pablo, kani San Pedro, San Bernabe, sila si Bernabe o ang ubang mga apostoles, nangamatay po ni sila as martyrs. Pero sige lang yun silang sangyaw, kay bahalag masakitan ko basta malipay ang simbahan. Ang ato sa dinhing gibuhat, nagsigi sa tagpaningkamot nga malipay ang atong simbahan. Muna padayon tagtrabaho, padayon tag kanini ang pagkumplito sa atong mga proyekto dinhi. Atong kumbinto, gitrabaho na ron ang atong sugdana, ang atong elevator pag-install, about to finish na sad ang atong kitchen niya, ang office mao karoy gi-finishing tong opisina. Kana na lang mo yung mga main nga mga trabahoonon, basig mahuman na niya. Salamat sad sa mga tag-iyas yuta diha, sila sa kape, sila diha si mga pamilya nilang Day Arlene, nga ming negotiate pod nato aron mapahilo na ang ato dihang paghimo sa atong kumbinto nga maayong pagkahanay nya, maayo natong paglihok-lihok. Sabot-sabot ra gyud ba inadjusay sa mga prinsipyo haron monindot ang katilingban. Kani siya mao ni ang gipangita sa Ginoo, di ba? Aw nga sa Sloyo sila Brad Osting ilang pamilya ni adjust gihapon sa atong mga kanaganing panginahanglan. Mao nang kanindot ana. Ano na nagluya mo na inyong naw? Nindot na musakripisyo ka para malipay ang katilingban niya. Kay bayronon masad ni dagko magbayronon kita nga way mga yuta dinhi, wa sad magtukod pa dinhi, kita mo'y magsigig palit og slots insa unya pa dili man may kapuyo diha. Ay sus, ay nalamog puyo dinhi kay kada ninyo palit og slot para maayong pagkagamit dinhi. Gasugod na magamit ang atong second floor, ang atong social hall o ang atong roof deck, testing-testingan na gamit ba, pero dili pa ta modawat og bookings diha. Daghan namang ni hangyo nga pader pa-reserve ni ana nga res opisina hangyo kay reception sa kasal, reception sa bunyag, okay man gina diha, pero wala pa ta ato sang kumplitohon ang tanan aron dili mo magmahay-mahay, aron igpabayad namo ninyo og dako dili mo magmahay-mahay. Sige patarog testing diha, sig testing wa pa gani may kasayn o mga tao. Gahapon dito ni gamit ang Streamers Choir sa ilang anniversary niya. Ako may founder ana, so uban sa kunila dito, so nang lakaw namang uban perti pa manghugawa sa salog. Hapit yung ko mo 30 minutos nagmap dito para malimpyo. Nako nindot sa nila kay karon ganin nakita kong tudlo kay kanilaging tudlo nga wa na ilaba-laba, wa na map-map. So huygo kog map dito para malimpyo-limpyo kay wa pa man may maka-assign, wala pa ba ma-set up ba ang pag-duty. Testing palagi. Nindot sad para sa kalipay sa tao. Sige kog map para ni sa inyong kalipay.
Wa mo malit sa lahat. Pero malipayon sa kong kabuhat ato kay para man tos kayuhan sa tanan. Ana no? Kini mauni ang simbahan. Mauni ang katilingban nga makapanindot sa kinabuhi. Dili ning pinatyanay, linibakay, ilog aning mga butang sa kalibutan, labi na karon ilog aning tubig, ilog aning mga yuta, ilog aning mga agianan, siging pangangkon, ako ni, dili na mauha, ang gugma, ato ni, ihatag na ngadto sa uban. Bahala ako'y masakitan, basta malipay lang ka. Hindi ko na i-repeat ko nun diha sa imong tupad. Ina, bahala masakitan ko, basta malipay ka. Sige, ina, ready, go. Nindota na. Sus, ang bana, mo'y magsiging sulti sa asawa, inigyaw-yaw sa asawa, mo ingora ang bana, bahala masakitan ko dahi, basta malipay ka, yaw-yaw pa more. Ang mga anak, tapulan kistanan, sige duwa, cellphone, computer, niya mo ingora ang ginikanan, dong, dahi, bahala masakitan mi, basta malipay lang mo. Maingon din ang mga anak, sana all. Ang kuyaw sa mga anak san mo say moingon sige hagyaw-yaw demanding kay ginikanan maghilak ang anak moingon ma sugot ra jud kog maghilak basta malipay lang ka la patay ka diya di mo ganahan anak ganahan tay mao na ang Ginoo nasakitan gani gipatay siya ug ang iya sa mga sumusunod nasakitan ug gipatay pero nalipay ang kalibutan og karon sila sad nalipay didto sa way katapusang kalipay sa langit.